Nagkayagaw ang mga residente sa Cabana Street South Poblacion, Medina, Misamis Oriental alas 12:30 kagahapon sa Udto, Enero 25, 2022. Human makita nga gianod sa naghaguros nga tubig baha ang usa ka balay. Nakuhaan kini og video ni Madeline Cadilenia ang aktual nga pagkaanod sa balay. Matod ni Cadilenia, nakasinati og kusog nga ulan ang ilang lugar Lunes sa gabii hangtod kagahapon sa buntag, hinungdan nga miawas ang tubig sa sapa. Makita sa video ang kusog nga bulog sa tubig ug ang hinay-hinay nga pagkalunod sa balay. Dugang ni Cadilenia, ang balay gipanag-iyahan sa pamilya ni Christopher Guanaw o gitukod duol sa sapa nga boundary sa North ug South Poblacion sa Medina, Misamis Oriental. Usa pa lang kabulan nga nagpuyo ang pamilyang Guanaw, sukad na tukod ang ilang balay sa naisgutang lugar. Pakyas nga makasalbar sa ilang mga gamit ang pamilya Guanaw. Hinuon, luwas og daling nakahawa sa ilang balay ang pamilya Guanaw una nahitabo ang insidente. Walay natalang samaran sa insidente. Nahatagan na sab og pasiunang hinabang ang apektadong pamilya. Temporaryong nakipuyo una sa ilang silingan ang pamilya Guanaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.